Nadakpan ang duha ka lalaki sa gipahigayon nga bypass operation sa kapulisan sa Purok Whiterose, Barangay Yati, Liloan, Cebu. Gipahigayon ang operasyon sa Liloan Municipal Drug Enforcement Unit ubos sa direktang pagmando ni Police Major Maui C. Arcilla, hipi sa Liloan Police Station. Ang suspect gila nga si alias Bitoy og Clint nasakpan nga nagbaligya og usa ka gamayng sachet nga dunay sulod nga gidudahang shabu ngadto sa usa ka pulis nga nagpakaaron ingnon nga customer. Ang nakumpiskar nga droga gibana-bana 0.3 gramos ug adunay kantidad mokapin sa 2,000 ka pesos base sa standard drug price. Ang ebidensya gisumiti na para sa laboratory examination samtang ang mga suspek anaa na sa kustodiya sa Liloan Police Station alang sa hustong legal nga proseso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.